Naka-encounter ba kag problema nga murag walay solusyon? Giduol na nimo tanang doktor, tanang attorney, tanang advisors, gihimo na nimo tanan pero murag wala gyapon solusyon. Muna itong pag-iskutan karon sa atong devotional. May buntag, welcome sa atong devotional ni Buntaga. Ako gihapon ni si Pastor John in Cargas. Atong basaw ng verse sa 1 Samuel chapter 1 verse 6 and 7. And her rival also provoked her severely to make her miserable because the Lord had closed her womb. 7. So it was year by year when she went up to the house of the Lord that she provoked her, therefore she wept and did not eat. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now niabot ba sa point sa imong kinabuhi nga gi-question nimo mayong Ginoo? Kay mura bag wala gi solusyon ang problema sa imong kinabuhi. Well, ang Ginoo nagingon siya one time sa life ni Paul nga walay pagsulay ang Ginoo nga dili nato kayang pasanon. That's true. Nay mga cases gid inana. Pero naay mga seldom kaayo nga mga situations nga padad-an tanyag problem nga dili na gyud nato kayang pasanon. Og naay purpose ang Ginoo ana nganong naay mga unsolvable problems sa atong life. Mga problema ba nga bisag unsaon gid nato pangitag solusyon dili gid siya masulbad. Abi no the same na sa situation ni Hannah. Si Hannah sa Old Testament time isa siya ka asawa nga wala gid sila baby siyang bana nga si Elkanah. Napuno na og criticism iyang life, napuno na og pag look down iyang kinabuhi og nag self pity na pud siya. Kay wala siya mahatag nga anak sa iyahang bana. Gusto po niya magka-baby pero wala gyud tubaga sa Ginoo ilahang mga prayers. You know, kung basaw na tong verse 6, makita na to dinhi ang hinungdan kung ano. Ingon dinhi because the Lord had closed her womb. So ang reason di ay nganong dili gyud magka-baby si Elkanah og si Hannah tungod kay ang Ginoo mo'y nag-closed sa womb ni Hannah. Gisirado sa Ginoo ang matres ni Hannah. So makita nato dinhi nga dili actually sala ni Hannah, dili ni sala sa ubang tao, ang Ginoo gyud mo'y nag-close sa iyang womb nga dili sa sila magka-baby ni Elkanah. You know, na mga situation sa tong life nga gituyo sa gyud sa Ginoo sirado gyud ang opportunity. Na mga situation ba nga iya yung gisirado ang mga solusyon nga puro problema lang sa imong maagian nga wala sa gyoy solusyon nga bisag unsaon nimo hilak pangitag solusyon pangitag pamaagi ngit-ngit pas alkitran ang imuhang makit-an, wala gi hope, wala kahayag bisag silaw na lang sa solusyon. Well, dili sa tanang higayon ikaw ang sad-an na mga situation nga gituyo sa gyud sa Ginoo pag-closed ang opportunity. Og dinhi isa ka butang ang gustong ma-develop sa Ginoo kang Hannah. Sa verse 7, tungod ni ana tungod kay si Hannah na siya gipangayo sa Ginoo, na siya gihangyo sa Ginoo nga wala pa gid gihatag and gusto ginyang madawat, dinhi si Hannah natudluan pagka-humble. Nahimo siyang humble og mas deserve siya sa Ginoo. Og nagsige siya balik-balik sa temple, sige pray, nag-fasting siya. Grabe niyang hangyo sa Ginoo, grabe niyang paubos sa Ginoo. Dinhi na develop ang usa ka spiritual quality ni Hannah. Nahimo siyang humble ug nahimo siyang mas dependent sa Ginoo ug mas nahimo siyang obedient sa Ginoo. You know, isa sa purpose nga nung tagahan ta sa Ginoo problema nga dili gyud masulbad para simply mo give up ta, para simply mo surrender ta ba. Then moingon ta, Lord, dili gid nako ni kaya. Wala na ko'y nahunaw-naan, Lord, nga solusyon. Naay mga butang nga dili gusto sa Ginoo ikaw ang makig-away, ikaw ang mo fight sa imong mga battle. Simple lang i-surrender lang, ipiko imong tuhod and then ihangad imong mga mata, imong ulo and then pag-pray sa Ginoo, Lord, give up nako Ginoo, dili nako kaya ang battle karon sa akong life. Now if inana ang situation, actually mao nay intention gyud, mo nay gusto sa Ginoo nga buhaton gyud niya nimo. Dili man gud ta mo humble down kung kaya na to tanan at tubangon ang mga problema. Pero kung naay problema gani nga di na to kaya gyud, gusto sa Ginoo mo humble down ka, muhangad kaniya og mangayo kag tabang. So I don't know unsay problema karon sa imong life nga di gyud masulbad.
I know na agyod nga dugay na kini mong gi-workout, dugay na kini mong gipangayog advice, nanay plan B, plan C, plan D, basin nanay plan letter Z na gyud sa last na nga alphabet. Gihimo na nimo tanang solusyon, wala gihapon. Na paminaw higalegson, basin mao ni ang time nga gusto sa Ginoo. Unyang gabi makigstorya kaniya, ipiko imong tuhod, and then pangitag mingaw nga lugar sa iyong balay, heartily pakigstorya sa Ginoo. Lord, gihimo na nako tanan, and Lord, ako nang i-give up karon Lord ang ako ang life. Di nako kaya Ginoo. Please Lord, tabangi ko dinhi Ginoo. And once nakita sa Ginoo nga heartily mi surrender kaniya, I know naagid siya ibuhaton. Samang Hana, after si Hana mi surrender siyang life sa Ginoo, nagka-baby silang Elkana o gihatag sa Ginoo ang pinaka-prayer ni Hana. Nagka-baby sila o ginganlan nila Samuel. O si Samuel later na himong isa sa mga spiritual, maayo kayo, powerful, effective nga spiritual leader sa entire nation sa Israel. One day, dunay solution sa imong problem. One day ma-amaze ka kay tubagon sa Ginoo ang imuhang mga problema, imong mga prayers nga wala nimo gi-expect. Kana lang kung mo humble down ka o mo surrender ka sa will sa Ginoo. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder karong buntaga Ginoo nga dili na mo kinahanglan Lord pakigbatukan ang tanang mga spiritual battle sa mong life. Simply Lord, na ay mga butang ay magitugot sa mong kinabuhi nga di gid na mo kayang sulbaron para mo give up ni, mo humble down o mo surrender sa imong will. Tabangi Lord ang matag usa karon nga naminaw nga nasay kasing-kasing mo submit, mo surrender sa imong kabubuton. Tabangi sila Ginoo, tabangi mi amahan ug pasayloa mi sa umang sala. In Jesus name, amen ug amen.